John Revelation 7:7-7 reveals the truth. Kalayo ng Diyos ng mataong nga adlaw, ang akong pagkadaron karon ang kinabuhing walay katapusan. Adunay duha ka matang sa pagkabanhaw. Buhat 24:15 ug nagabaton diya sa Dios sa samang paglaom nga gipanagdawat usab niini nila ang paglaom nga adunay pagkabanhaw sa mga matarong ug sa mga dili matarong. Dunay duha pagkabanaw sa mga matarong, pagkabanaw sa mga dili matarong. Sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16, kay ang Ginoo gayud mao ang manawag unya gikan sa langit, indubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trumpeta sa Dios. Og unya ang nangamatay diya kang Kristo muuna sa pagpamangon. Unsaon nga kita mahimong kabahin sa pagkabanaw sa mga matarong nga makadawat sa kinabuhing walay katapusan? Unsa nga matang sa linalang kita? May kamatayon o walay kamatayon? Job kapitulo 4 bersikulo 17, ang tao nga may kamatayon mulabaw ba sa pagkamatarong sa Dios? Mulabaw ba ang tao sa kaputli sa iyang magbubuhat? Kinsay ang walay kamatayon? Unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 17. Karon sa hari sa kapanahunan nga dili mamatay, dili makita ang bugtong nga Dios, alang kaniya ang kadungganan o gimaya hangtod sa kahangturan. Amen. Mahimo ba nga kita makabaton sa kinabuhing walay kamatayon? Ikadawang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 10. Og nga karon iyang gikapadayag kini pinaagi sa pagpakita sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus. Ni kinsa gilaglag ang kamatayon ug pinaagi sa maayong balita ang kinabuhi ug ang pagkawalay kamatayon gidala niya ngadto sa kahayag. Pinaagi sa unsa nga kita makabaton sa pagkawalay kamatayon? Pinaagi sa maayong balita. Unsaon nga kita makabaton sa pagkawalay kamatayon? Pinaagi sa maayong balita. 1 kapitulo 3 bersikulo 16, kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Kung kita mosalig o mutuo sa Dios, kita makabaton sa pagkawalay kamatayon. Kadtong dili mutuo, unsa ang may tabo kanila? Sila malaglag. Ang mga dili mutuo sa maayong balita may tungod kang Kristo, sila pagalaglagon. Usa ka tawo nga naluwas pinaagi sa iyang pagtuo ngadto sa anak sa Dios nga mao si Jesucristo. Lucas 23:43. Kaniya si Jesus mitubag nga nag-ingon, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo nga karong adlaw adto ikaw sa paraiso uban kanako. Ang kriminal nga gilansang sa krus tupad kang Kristo nidawat sa anak sa Dios samtang siya nagbitay didto sa krus. Ang iyang pagtuo sa anak sa Dios mao'y nakapaluwas kaniya ug tungod niini ni saad si Kristo nga siya makauban kaniya didto sa langit. Nganong naluwas man ang kriminal samtang nagbitay siya didto sa krus, nga siya usaman katawo nga makasasala sa wala pa siya gilansan. Episo kapitulo 2 bersikulo 8, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo ug kini dili sa inyong kagalingon kaimuan, kini hatag sa Dios. Ang pagtuo sa taong kriminal ngadto sa anak sa Dios mao ang nakapaluwas kaniya, kini dili tungod sa iyang kaugalingong binuhatan sanglit siya kriminal man. Apan eksakto na ba nga kita mutuo sa maayong balita may tungod kang Jesucristo
aron kita makabaton sa pagkawalay kamatayon? Santiago Kapitulo 2 versikulo 17 hangtod sa 18. Sa ingon usab ni ana ang pagtuo patay kun kini walay binuhatan. Apan kaha adunay moingon, ikaw adunay pagtuo ug ako adunay binuhatan. Pakitay ako sa imong pagtuo nga bulag sa binuhatan. O pinaagi sa akong binuhatan, pakitaan ko ikaw sa akong pagtuo. Mateo Kapitulo 19 versikulo 17. Kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Pinadayag Kapitulo 1 versikulo 3. Bulaan ang tao nga ngadto sa kapunuan, magabasa sa mga pulong sa propesiya, ug bulahan ang mga magapatalingog ug magatuman sa naisulat niini, kay ang panahon haduol na. Roma Kapitulo 3 versikulo 31. Gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Wala gayud. Hinunuwa gipabarog nato ang kasuguan. Kinsa ang atong ehemplo? Unang Pedro Kapitulo 2 versikulo 21. Kay sa maong paggawi gipinagtawag kamo, maingon nga alang kaninyo miantos man usab si Kristo nga nagbilin kaninyo usa ka panig-ignan aron kamo managsunod sa iyang mga tulog. Unsa ang iyang binuhatan nga angay natong sundon? Juan Kapitulo 15 versikulo 10. Kung tumano ninyo ang akong sugo, magapabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan ug nagapabilin ako diya sa iyang gugma. Kano sa kita makadawat sa pagkawalay kamatayon? Unang Korinto Kapitulo 15 versikulo 52 ug 53. Sa kalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katapusang trumpeta, kaya ang trumpeta pagatunggon ug ang mga patay pagabanhawon, nga may mga lawas nga dili na madunot, ug kita mga usab. Kay kining lawas nga madunot ra, bagay ilisan unyag dili na madunot, ug kining lawas nga mamatay ra, bagay ilisan unyag dili na mamatay. Unsa ang may tabo niadtong makadawat sa pagkawalay kamatayon? Unang Pedro Kapitulo 5 versikulo 4. Ug inipadayag kaninyo sa pangulong magbalantay, kamo managpakadawat unya sa may mayaong purong-purong nga dili malaos. Pinadayag Kapitulo 22 versikulo 4. Sila magasudong siyang nawong ug ang iyang ngalan anak sa ilang mga agtan. Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 4. Ug iyang pagapahiran ang tanang luwa gikan sa ilang mga mata, ug ang kamatayon wala na, ug wala na usab unyay pagminatay ni paghilak ni kasakit, kay ang unang mga butang nangagi na. Pinadayag Kapitulo 20 versikulo 6. Bulahan ug balaan ang tao nga makaambit sa naunang pagkabanaw. Sa mga taong ingon niini ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot. Inunuwa sila mahimong mga saserdote sa Dios ug ni Kristo, ug uban kaniya magahari sila sa usa ka libo ka tuig. Juan Kapitulo 14 versikulo 1 hangtod sa 3. Kinahanglan dili makaguol ang inyong kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa kong amahan naay dagang puy-anan. Kung dili pa muingon ba unta ako kaninyo nga muadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo. Ug sa may adto na ako ug makaandam na ako og luna alang kaninyo, muani ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo gani uban kanako aron diin gani ako atuwa usab kamo. Unang Tesalonica Kapitulo 4 versikulo 17. Kita nga mga buhi pa nga mahibilin, magkasagkawag ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo
diya sa kanginan ug sa ingon ini kita magapakinuban na sa Ginoo sa tanang panahon. Ang tawo nga maluwas pinagis pagtuo lamang mao katong wala nay higayon sa padayag sa iyang binuhatan. Sama sa kriminal nga gilansang didto sa krus. Siya wala nay higayon sa pagpakita sa bunga sa iyang pagtuo. Apan ang tawo nga may higayon sa pagtuman, apan wala mituman tungod kay siya nagtuo nga ang kaluwasan pinagi lamang sa pagtuo dili makahimo sa pagdawat sa pagkawalay kamatayon. Busa mga igsoon, mutuo kita og mutuman sa gisulti sa atong Dios aron kita makaplagan nga takos nga makadawat sa pagkawalay kamatayon ug makahimo sa pagpuyo didto sa langit. Daghang salamat mga igsoon.